humana na hukod-kod. Kumoto na ni Anja. Pagluto sa pilit, pagdung ago ako ka bantay gidugag din na yung papa. Ganina na rin kadlawon mo ako kabantay na naluto na gatong pilit na. Ganina rin kadlawon giluto ni papa. Muna bikuhon na to ron. Okay, wait for your turn. Dahil giluto nga. Isda nga bag-o pa na nag-practice paglangoy. Di ay. Kumot to naglubi. Para sa bigo. Ang ispiso ilunod sa kaha. Unang kumot to. Hindi na. Usa pa. Usa ra day ka kumot eh. Sanaw na. Bungay mo kuwan. So kana pabuto na nga. Pabukawon, takloban. Bukaw na guys. So manan ni kuraw-kurawa. Landan na ni Rog Central. Nga sa kilo kawang padi ay kurawan ni pa another half kilo ay 1/4 di ay so 3/4 ra meron mo sabaw yan uwaton nga malatik na siya pero need o kuraw-kuraw. So, hinloan ang bagol guys, ng katong kinagkuran. Okay. Arong ilunod na tos latik, arong di magsigi karaw. Nang gikuhaan ako. Ilunod na lang siya. Pilo nagluto. Arong mulami.
Kaya huwag di butangag bagol, magkalingaw karaw. Nadugay pa man na si Jack. So di pa naghinlo pagbagaw. Mas lotan og dako guys, karong anak mo agig katong kuan. Gasan ako bago ang ilunod ng ato na nanay buho o nanay buho na ilunod ang bago o pwede na nakasagdan hindi na naisya mo awas kaya mag style pa doon sikrito aron di mo awas with bago haha at ilog loto so nahawas nagbagol guys na kay nilatik naman, nitikla na. Gawa na to si Jaco ana. Karaw-karawa, sagdan ra antel naman. Latik. And now nalatik naman, hawaso nagbago. Bye bago. Oh, tanawa oh, nilatik na. Kailangan malatik guys is naglaut-laut na. Malaksan tayo. San para sa dukot na di na mabugto ang itahang meaning okay na siya okay, it's time to haon init ini tao alis ngaw kuhaan og latik para kuhaan og napay mga puti-puti sa wa pa nahalo. It's time to halo na sa pilit biko ay bukas ay loto na dahil init deh ay. Init tau. Oh, dukot. Sagol. Muni po asa nga magkalingaw kaon. Kidagang kanon. Pasensya na guys, kay ngit-ngit to tala ni kay banawat man. Big ko na. Dapat man lagi pa. Dukot na. Bil na ito. Yung nauna ko na ta. So, ano, ipagukat na bito na. Ipagukat na. So this is the finished product guys. Biko is real na. Ang dami na iha.